ninyo dinhi ang gustong musunod ni Kristo. Taas ang kamot. Unsam day inyong gisimba? Nganong ni aman mo karon? Ha? Di mo musunod ni Kristo, nya ni amo nanimba mo dinhi. Kinsaron ang mukalawat inig panahos pangalawat. Taas ang kamot. Mga lawat mo niya, di mo musunod ni Kristo. May pas Kristo kay musunod pa inig pakalawat. Musugot mo nga inig pakalawat nako nya kanang wa mo isas kamot ang hostiyas mahimong od igabot sa imong baba. Musugot mo? Sige, kinsay mo sunod ni Kristo. Ito na. Hinay kayo ana, no? Og mauni karon ang hinungdan. Nganong gubot, krisis ang kalibutan. Kay ang mga tao, sama nato, labaw na ginang dili mga Katoliko, dili mga Kristiyano. Matud pang San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, magunay gani mo pinaakay, pinahitay, matnguni ninyo nga di mo mga laglag kamong tanan. Mao na naron Russia, Ukraine ga pinahitay na padung na nas pagkalaglag unya sila ray ga pinahitay unya kay ang epekto sa ilang pinahitay ni abot man din hinato sa tibuok kalibutan wa say siguro mga laglag na taani ngano man tungod kay di man gud mosunod sa gisulti ni Kristo. Matud pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, gawasno na mo, naa na mo'y kagawasan, kay gihatag nas Ginoo kaninyo. Pero matnguni ninyo ang maong kagawasan nga dili ninyo gamiton aron pagtagbaw sa inyong tawhanon nga kinaiya. Kay kini manggod kunong tawhanon atong kinaiya mga igsoon, mao ni siya ang babag sa atong pagsunod ni Kristo, ang tinuod nga kontra sa atong pagtuo o pagsunod ni Kristo, kining atong kinaiya. Na diri sa atong ebanghelyo, ang requirement ni Kristo para mosunod niya ang tao na ay mga tulo tingali ka requirements. Unsa may una, biyai ang tanan. Mao ginay first. Nya iyaning gitaytulan og deny yourself. Kalimti, isalikway ang imong kaugalingon, ang imong kinaiya, tawhanong kinaiya. Hilingi ay mong tupad. Na sugot ka na. Sige na, di magay mo mulingi. Lingi ba? Kanang wa mulingi, nauwaw na, naikog na, tawhanon ng kinaiya. O niya, ning mas Kristo, isangyaw ang maing balita. Unsa ni mo pagsangyaw nga mismo ganian ang imong tupad, di magikamulingi. Okay, balik. Lingi ay imong tupad. Na okay na nimo, deny yourself. Wag mo lingi uban. Unsaon pag-deny sa unang pagbasa si Eliseo, kay si Elias mao man ni ang greatest prophet sa Ginoo. Pagduol gyud ni Elias nga ingon siya sunod nako, pinaagis pagsulob siyang kupo. Unsay gibuhat ni Eliseo, nagdaro man to siya gamit ang mga baka og daro. Unsay iyang gibuhat? Giihaw niya ang tanang baka. Din agid siya makadaro. Ang iyang gisugnod sa pagluto sa baka, ang iyang daro, kahoy mang daro sa una, giluto niya pinaagi sa daro. Ang iyang yung panginabuhi, totally, iyang gisunog. Nga naman, kay musunod na siya sa Ginoo. Mao na siya self-denial. Gabot sa inyo, sunuga inyong balay, ha? Adi mo musunog? Sunuga? Dili, di mada. Kinsay musunog siyang balay ini guli, tas kamot. Mao na. Tanawa ang unang tao nga miingon diri sa atong kuan ebanghelyo. Ginoo, musunod ko nimo. Unsay gisulting Kristo?
ang mga langgam na ay ilang salag, ang mga milo na ay ilang lungag, apan ang anak sa tao walay kapahulayan. Sa to pawa siya balay, tabla ray na sunugan. Yan, ingon siya, sige Lord, okay ra na ako Lord, pero muuli sa ko Lord, kaya ako sa tong ilubong akong papa, kay namatay. Ingon siya, pasag din ng mga patay, nga mulubong sa ilang mga patay. Hasta gani ang paglubong sa amahan, nga namatay. Moingos Kristo, ayaw, pasag din ng mga patay, mulubong silang patay. Ikaw, iwali ang ebanghelyo, musunod bang kakanako? Ang tanawa, sunugay niyong balay. Ang saan man pagsunog, saan ayaw higugmaa ang imong balay ug ang sud sa imong balay labaw sa sugo sa Ginoo. Kay diha rabas balay anha mo magsigig yaw-yaw, anha mo magsigig kasuko na alay mga sagbot-sagbot diha, suko dayon mo. No. Nga naman, pinangga man nimo imong balay kaysa sugo sa Ginoo nga niingon, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Ang diri sa atong unang pagbasa niingon man, paghigugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Mo ni ang ikaduhang sugo nga gi-connect ni Kristo sa unang sugo. Higugmaa ang Dios labaw sa tanan, sa tibuok mong hunahuna, tibuok mong sa to kusog, sa tibuok mong kasing-kasing o sa tibuok mong kalag. Sa to pa labaw gyud ang Ginoo. Nipalit na mong slat. Kamong naglisod karon, nagkrisis karon, mupalit pa mong slat. Hoy tubag. Di na no. Ayaw pa dir, galisod taon may padir. Oh, kana pa lang naaga ni. Lisod na ta. Unsa maning slat? Atong ibaligya kaning DOPS, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction, para sa simbahan, para sa lugar diin patubuon ang atong pagtuo ni Kristo. Hay may labaw ron imong gihigugma nga mo'y imong dapatan sa imong kwarta. Kana rong kwarta nimong gamay ba? Kay pobre man ka. Hay may imong unahon pagdapat, ang para sa simbahan o para sa imong balay? Sige. Para sa simbahan o para sa imong kaugalingon? Asa may una nimong dapatan? Kinsa dinhi ang moingon, unahon na kog dapat share ngari sa simbahan. One slot raman, 1,000. Yan naman kay kwarta ron nga mga 10,000. Hay may imo nang gamitan sa 10,000. Ibutang pila ka buk dinhi ang dunay 10,000 sa inyong pamilya. Daghano? Nya og moingos Kristo, hala palitig usa ka slot. Hay may imong unahon say, ayay ako ra baning ipariban sa akong buhok na para ba ko'y palitonon ditong kuanda kana ganing ana unsa pa na yung palitonon ingko ayay ipalit ra ba din ako og mga gamit sa akong estudyante ron, or ako ra baning i-blow out sa akong estudyante nga mo graduate ana di lang ko nya ang imong ikwenta katog yung 1,000 imo na tong gikalimtan ang 9,000 nga nahibilin diha nimo katog yung 1,000 ayaw lang kay may na lang ni ipalit og kuan ana. Ay may imong unahon ron paghatag, ang para sa simbahan o para sa imong kaugalingon anang 1,000. Kinsay mo ingon, ako padre, ang ako jong unahon ang simbahan paghatag aning 1,000 out of my whole money. Mugahin kog 1,000 para simbahan. Itaas ko ng kamot be. Kinsay mo ingon ana. Hala di usa ka buok ang atolo. Amao di ang hinay kay halin ato. Gahapon iti-itray atong halin. O na atong halin karon 9,415 kaslats. Ana, pero pakpak lang yapunta. Na. Pero mas mupakpak kita kung kabong tanan nga nagnipili sa Ginoo, unahon ang Ginoo pagdapat sa inyong 1,000 kaysa magsikag pangandoy, ayay ang akong uyab ako ra batong i-date tagpila marong burger nya human pila rong motel. Patay ka diha. Kay mo ra man ay uso karon. No? Nya imong dapatan para anang sala, na patay ka.
Unaha pagdapat gari sa simbahan. Bisag ka na lang ingon ana, practice ba? Mabta na sa una, ako kay perti basta na kong pobriha, nya gatukod ba kong organisasyon, youth organization, choir, o sa Legion of Mary, nya gasweldo naman ko diha sa akong gitrabahoan sa bangko. Ang ako ding hunahunaon inigdawat ako sa akong sweldo, gamay ang taon to akong sweldo, munit lang ko ato og 5,000 kada buwan. Ang pinakadako na kong sweldo mga 1988 man ko na regular. Pinakadako na kong sweldo hangtod pag-retire nako 1995. Ang net take home pay nga akong nadawat 7,000 a month. I-convert na ang 7,000 sa karon na rate sa atong inflation o uban pa, tingali na anas mga 20 o mga 15,000 siguro or 16,000 karong panahon na. Nya gaatiman pa ko og masakiton nga duha ka buok paralyzed. Ako pa'y breadwinners pamilya. Pero ako ginang bahinan ang para sa Legion of Mary, sa choir, makabahin pag yung ko gamay para sa akong uyab. Naon ko'y uyab, di ko masiruhan sa unagot, panagsaraman ko masiruhan. Pero kanang simbahan, number 1 gina, sa ako sang talento, gamayng talent sa pagkanta, gamayng talent sa pagsturti, kanang pag-istorya, gi-invest gina nako sa mo ginagauna nako ang simbahan, pero wa ko'y planong magpari. Wa ko'y planong magpari. Ang ako lang, mo paduol ko sa simbahan aron inig kaminyo nako ang akong pamilya duol sa simbahan, maanad nako. Mo to'y akong tumong, pero nakita tingalis Ginoo nga murag mas labi na kong gihigugma ang simbahan kaysa akong kaugalingon. Ay iyan anong kong gihimong pare. Mga taon barog-barog na koron diri, nga tudluan ta mo, seek first the kingdom of God, and everything you need will be given to you. Sa akong pagkakargador, nga gamay kay kong income, sa akong pagtrabaho sa bangko nga gamay gyapong income, di ko magtuo nga karon dako na kay kong income. Inigdupas akong kamot, dako kay makuha. Pero kay naanad man ko nga unahon ang simbahan, niadtong buot pa kong magbinyo, samot na karon nga ako na diyong giimti ang akong kaugalingon. Everything belongs to the church. Nindot kayo imong feeling mga igsoon, wa gyud kay bationg stress bisan pagwa na kay kanon, ug di sa gyud mahitabo nga wa na kay kanon, kay everything will be given to you if you seek first the kingdom of God. Wala siya. Kadtong muunas Ginoo, manindog ta. Ang dili panguli. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, himuon nato karon ang atong pangalyupo ngadto sa atong Ginoo nga kanunay nagatiman kanato. Busa malaumon kitang moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa kahiusahan ug kalinaw sulod sa simbahang Katoliko dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa matuod nga kagawasan, tali sa nagkalaing-laing mga katawhan ug mga nasud ni ining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanila nga dali kaayong makahimog huyang
nga mga sumangil aron lang pag-ikyas sa mga gipangayo sa pagtuo diha sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa kadasig diha sa pagsunod sa atong magtutudlo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Diocesan Family Congress dinhi sa Subo karong Hunyo 22 hangtod 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Tiyopilo Kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadaotan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa kaluwasan sa tanang mga matuohon nga mihalin na si magampo kita sa Ginoo. Ginoo. O Dios, among amahan, ayaw kami hikawi sa among gipangayo, kay among gituboy kining pangamuyo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.